Gisaad ang Department of Health Region 10 nga i-replenish kung pulihan ang mga dili na mahimong magamit nga Sinovac vaccines nga lakip gilamoy sa kalayo atol sa nahitabong sunog niadtong kagabhion sa Abril 14, 2021. Hinungdan nga naugdaw ang building sa Provincial Health Office sa Misamis Oriental. Ang maong mga bakuna nasuta nga mokabat 30 doses nga mamahimong maka-inoculate unta og 30 sab ka individual. Bisan niining pait nga panghitabo, isa sa gipasalamatan sa PHO kauban ng DOH-10 nga mauna lamang kini ang nahabilin sa pasilidad gikan sa daghanang vials niini nga gipang-apod-apod na ngadto sa mga balay tambalanan ning lalawigan. Pasubong sugyot sab ni Governor Bambi nga sayang man ang maong mga bakuna tungod kay dako kayo og tabang ang per dose niini dala ang paglaom nga mahunong ang pagkaylap sa COVID-19 apan mas mapasalamaton nga walay kinabuhi nga nakalas gikan sa maong trahedya. Matod ni Regional Director Jose R. Lacuna Jr., Director 4 sa DOH Region 10, nga dili sila magmakuli sa pagtabang ug sa walay paglangan, aksyonan ang pag-allocate sa mga bakuna alang sa MISOR, tungod kay ang panggamhanang lokal giisip nga aktibong extension sa DOH aron mapaabot ang halapad nga proteksyon sa panglawas. We will replenish that immediately. Nakoy commitment ana. Pasalig ni Director Lacuna nga magpahigayon ng DOH-10 og courtesy call kang Governor Bambi alang sa hisgutanan sa mga tukmang lakang mahitungod na sa vaccination process isip nagsilbing prioridad pa gihapon karong panahona. Wala man damha ang nahiagumang trahedya sa maong buhatan apan nagpabiling positibo si Governor Bambi nga makabangon sa hingpit ang PHO ug mapadali kini uban sa tabang sa labaw makagagahom tibuok Kapitolyo Probinsyal nga gilangkuban sa MODHA ug mga SP board members nga anaa kanunay musapnay ug musuporta. Ako si Lambo Regian Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.